Ikaw lamang ang gabi, walang puno, Jesu Cristo. Tupad sa Espiritu Santo, iasa ikmayan sa Diyos na Ama. Amen, himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, wamahan kayo nga walay kinutuban, among sinudan ng magaga, ayaw pagpahilayo ka na mo, patalinghugi ang mapag-ampo sa tanang nga nagadahin kanimo. Pasayluwa nga mong mga salaw, yuli kami nga nasa kinabuhi, o gampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pilagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Kinudlo gikan sa ikaduhang basahon sa Exodo. Dito sa kamingawan, nagbagulbol silang tanan kang Moises o kang Aaron. Miingon sila, maayo pa Hinoon kung ipatay kami sa Ginoo dito sa Ehipto, kay dito makapahimulos kami sa mga karne o makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan, gidala ninyo kami nganhi sa kamingawan aron patyon sa gutom. Ang Ginoo miingon kang Moises, magpaulan akong pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga igo lamang ni anang adlaw. Niining paagi kasulayan ko sila kung matuman ba sila sa akong gitugon kanila. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Ingnan sila na isig kasawsong na makabaton silang karne o sa pagkabuntag madawat nila ang tanang pan na ilang gikinahanglan. Unya, masayra nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios. Ni anang pagkagabi, mitungha ang mga langgang nga buntok nga milukop sa tibok kampo o sa pagkabuntag dahil pagkayamon sa kampo. Sa pagkauga sa yamon, nakakita sila o mga butang na nipis o puti. Ingon ka nipis sa yamon diha sa yuto. Wala sila masayod kung unsa kato o nagpangutan-anay sila. Unsa man kini, mingon kanila si Moises, mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihatagan sila sa Ginoo pan, gikan sa langit. Ihatagan sila sa Ginoo pan, gikan sa langit. Ang tanan nga among hidunggan ug hilabuan, ug ang gisugilon ka namong maam sa among mga katigulangan. Among isang iyang ato sa kaliwat ng mga buot, ang mahimayang mga buhat sa Ginoo. Ug ang iyang gahom, ug ang mga kaingalahan niyang mga gibuhat. Ihatagan sila sa Ginoo kan, gikan sa langit. Gisugo niya ang kalangitan sa taas, ug ang mga puldahan sa langit iyang giablihan. Gipaulanan sila niya ug mana aron ilang
kanon ug gihatagan sila sa langit no kalan-on. Ihatagan sila sa Ginoo gikan sa langit. Ang pansagamhanan ikaon sa mga tao, gipadadarang sila niya ug kabubong sa mga kalan-on. Gidala siya kanila ngadto sa iyang balaan nga yuta, ngadto sa kabukiran nga nadaog ang sayang tuong kamo. Ihatagan sila sa Ginoo gikan sa langit. Hinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsoon, sa ngalan sa Ginoo awhagon ko kamo sa dili pagkinabuhi sama sa mga pagano kansa mga hunahuna ulay hinungdan. Apan dili kini mao ang inyong hikatunan bahin ni Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya. Ug sa inyong pagkasumusunod niya, itudluan kamo sa kamatuoran na anaan ni Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang tao nga mauhinungdan sa inyong daotang kinabuhi. Kaniadto magilaglag sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglan nga baguhon kayo ninyo ang inyong mga kasing-kasing o mga hunahuna. Isulog ninyo ang bagong tao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dakoy, nga makita diha sa matuod nga kinabuhi ang matarong o galaan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogi ka sa Ebanghelyo sumalang sa San Juan. Sa pagkakita sa mga tao na si Jesus wala dito, niyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron magpangita kaniya. Sa nakapлагana nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon siya kanila, magtutudlo kanos akapaman mahiabot dinhi. Si Jesus pituba, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan, ug nagabusog ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalan-on nga madunot, kundi sa kalan-on nga bulungtan ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalan-ona ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa, ipamutangan nila siya. Unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Si Jesus mituba, kini ang buhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga magtuo kamo sa iyang ipadala. Sila mituba, unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon ang among mga katigulangan na naon ug mana dito sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan.
ihatagan niya sila gikan sa langit. Si Jesus mingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mo ang panggikan sa langit. Ang akong amahan maong naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kaya ang paan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanao gikan sa langit kung naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila mingon kaniya, hatagi kami kanunay nining maungkan. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang paan nga naghatag sa kinabuhi. Ang wari kanako dili gayon gutumon. Ang mutuo kanako dili na gayon buhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang pagkaon importante kaayo nato. Kanang bata nga gutumon, mag-iyak, kay malayo kaon, unya wa pagkakalungan, gabi na wa pakalungan, igutom na ang bata, sige iyak, at lukon na yun sa inahan, hilong na niwakwak. Iwan ko na yung bata, mukha ko wakwak. Kaya igutom na, kalang mga diligan isaktong pag-isip, dili mo napakanon, magwal na. Mula nga, naagit na basta gutumo na ta, di na tamayo magkapaminsan, muna magbagulbul ta, labi na o mga batanon, biglantaw nila kita nagtula o email, igutom, paglantaw nila wesusan, suko, magbagulbul. So muna nahitabo sa mga mga Israelita ikan sa Egypto, diha sa unang pagbasa, nagbagulbul sila. Kaya dito sa Egypto, buhok kayo sila sa karne upan. Pero sa dalang gidala sila ni Aaron at Moises sa kamingawan, huwag na sila pagkaon. Utong ningon sila, may patay na lang sa Ginoo dito sa Egypto. Kaya busog kami. Muna giingon nila na, bahala mamatay, basta malipayon. Kaysa mamatay ka na magulanon, muna giingon anang dili matay. Ayaw kawat. Bawal niyo na kanon. Nakaon ko ani, bahala mamatay. Basta malipayon, kaya busog. Kaysa mamatay na magulanon. Kala bitaw may mga seminar, so may basihan sa kalapusan sa seminar. Ang pagkaon, kumusta yung seminar dito? Away tayo, maot tayo kaon. So, pero dito nagkaon, bisag huwag kayo nakatunan, kumusta yung seminar? Okay kayo, lamig yung kaon. Muna ka diha doon sa pagkaon, basihan. So, muna magpagulbul dayon, pista mo dayon, wala malating ayaw ng inyong karne, magulbul ito mabistahay. So, paglahat-lahat nga, kahit mo kayo. So, mga na, naala mga, hindi kayo inyong nga, pagpagpun mo, paglatak mo inyong. So, kanaan sa pagkaon. So, isang to, kung magulbul sila, pero itagaan nihapon sila sa Ginoo pagkaon. Sa inan ka, may kalitong abot ang buntog dito nga langgam, kaya na kung buntog nga langgam, mahala ka, basta langgam na. Makaon o mana. So nakakaon na doon sila. Bisan tuod o kanang nagpagulbul sila, pero ipakaon nihapon sila sa Ginoo. Mura ba ninyong mga ginikanan, bisan nagpagulbul na mus yung anak, kaya sigilan na ulang cellphone, sigilan na lahat, pero yung ganda kong ipakaon. Sa may ginikanan, pero ipakaon lang iyahan anak, ibigulit. So, yun na ang atong Ginoo. Bisan tuod o sigilan mo, yaw-yaw lang yung anak, pagkatakulan, agad-agad, pero yun na po ipakaon. Yun na ang gugma. Walang labing ulit ka nga, gano'n man lagi naman tayo gigutom nga, silingan, o bingon pang Ginoo nga, siya din maghatag ng pagkaon, gano'n man lang, huwag mo lagi pagkaon na itong silingan. Kana, nagpasabot na nga ikaw ang himong instrumento sa Ginoo, natagaan himong bukas o himong silingan para makakaon. Kaya Ginoo, pupukay yun na siya, so sa itong ikinahanglan. Pero usahay, himuong tanyang instrumento para makakaon sa ang uban. Ug labaw sa tanan, ang iyang ihatag kayo kanato, mao ang iyang tanan. Ang lawas o dugo ni Kristo. So muna mingon si Jesus Ebanghelyo, ayaw ka mo paghako alang sa kalanon nga manunod.
kundi sa kalanon nga mulungkad ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Dili kita maghago sa pagkaon nga malunod, kundi atong paninguhaon nga makaangkon kita sa pagkaon nga makahatag sa kinabuhing dayon. Muna nga niya karon diri. Kanong naata matag Domingo, dili man daw tanan manginabuhi ta, magtrabaho ta. Pero kung napokus lang po ta na, nakasimba, di lang yung kong simba kay magtiwas lang yung kong kumpras. Di lang yung kong magsimba kay magtiwas lang yung kong trabaho. Nakana may dili maayo. Kay imong ipalami ang pagkaon nga madunor. O imong isalikway ang pagkaon nga makahatag sa kinabuhi. Munang matag Domingo, ikaw mo kitag simba. Bahala ko sa hay mo, kakingking ako ang tuhod. Kung tiil sa arthritis, ikaw magputa o dumdum sa simbahan para makadawat ka sa lawas o dugo ni Kristo. Na may maayo kayong tuhod, para kadagandagan dito sa kapulkot, sa diskuhan. Mga maayo kayong tuhod. Pero kita nga naning kamot, kaya may maayo. Nga naning kamot kita, unsay baka maayo na to para niya itong tanaw paglob sa gingharian sa Diyos. Muna nga, kita mong inabuhi, karon kita mabuhi, o gato mong hinunduman, dili na to kalimtan ang naghatag sa kinabuhi. Mao ang lawas o dugo ni Kristo na maghatag sa kinabuhi ngayon. Muna na ito ginantinghaon, pagkat Domingo, sa pagdawat na ito kaniya. Ato pong dasigon, ato makauban sa pamilya. Naunta, dili sila mununod, mupukos sa unsay malunod, kundi ang pagkaon gayon na maghatag sa kinabuhi ngayon. Palihog lindo, uparaya gato atong pagtuo, kitang tanan, nagatuwa. Magbubuhat sa langit sa ita, magbubuhat sa langit, magibalangon sa langit sa Espiritu Santo, yan ang magiging sabi sa sugod ni Poncio Pilato, yan sa krus na makailig mo, ikusan sa pamaminatay, sa katulukan daw na panahon, sa kasagangit ng nagikot sa krus sa Diyos na mahanap ang kaawang sa tanan. Ikan nito bagay siya ang hukum sa mga buhay sa pamaminatay, nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Católica, sa pamigitan sa mga santos, sa kasiliwan sa mga sala, sa pagbanod sa lawas, sa pinagmulit tayo. Amen. Magapo kita sa Diyos Amahan, nga naghatag sa matuod nga panggikan sa langit, sa matag pangamuyo kitang ingon, pagkana kami Ginoo. Pagkana kami Ginoo. Nga ang atong panggamhanan, ang atong bunta sa inyong pagbuhi, bibiang sa katawhan nga labing nanginahanglan, mag-ampag kita sa Ginoo. Nga ang makamunayon natong pag-ambit sa Santos Eucharistia, paghimo nga mas mula lupa ang atong paghigugma kang Kristo, ang paano nagikan sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Kanihinig tuig sa pag-ampo kita nga miambit sa pan sa kinabuhi, makapakawang ka sa atong mga isuon, nagigutom, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namatay, nga naambit sa pan, nagikan sa langit, makawambit na wala katapusan kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Diya sa kahilo, ato sa ipada natin pagsakat sa mga pangamuy. Langit ng Amahan, ikaw ang among kaluwasan. Pagkana kami sa banyagikan sa langit, na mao si Kristo ang among Ginoo. Kay ikaw
Kamandiat tagun na dawat na bumi. Among iyalan kanimo ang panabot sa yuta. Pinamasa kamo sa mga tao. Nalimong inikalano sa minabuhi alang kanamo. Tayong ikaw iyong Diyos sa tanang kalimutan. Kay ikan sa iyong kamandiat tagun na dawat na bumi. Among iyalan kanimo ang pinabot sa yuta. Pinamasa kamo sa mga tao. Kanimong inihiling ko kay sinabuhan alang kanamo. Wala sa mga halad pasalamat sa mga nagkaingrasyang nagawat, ilabi na sa gasa sa pinabuhig sa tiskay sa panglawas. Mga intensyon at panggihalan ng santos na bisan araw-araw sa mga pag-ampok, paghandog, alang sa itong mga minahan sa kinabuhi na nahihulakan nato. Mga igsoon, pag-ampok kamo, araw na akong sakripisyo, dawaton ka sa iyo sa mahal makalugahon sa kanan. Dawaton ka sa Ginoo, kagigan sa mga kamot, alam sa pagkain at maya sa iyang pangalan, alam sa santos-santos sa Espiritu Santo. O Ginoo nga maluluyon santo sa kining mga gasa, uitugod ng among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo ka namo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angayong makaroon. Santos naman Dios na tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong ngayon na magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang nabi. Nakita na mo imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Miyami ikaw pagluwas ka na mo pinagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mo imong pagtuot nga maluwas kami pinagi sa usana sama kanamo. Gisalipay sa tao nga mapaghihigala kanimo. Apan ang tao mismo ay nag-uli nini kanamo. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. O usaban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasabiyo kami si mong himaya. Duyog sila mulay hunong nga pag-awi. Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ng binuta sa iyong mong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kay tunang nagaan sa kanan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw, pinagtuturan sa mga santos, sa mga santos,
mo kilang among lawas dugo sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ko galingon, mikuha siya upa, mipasalamat kanimo. Ibigas sa gihatan niningat ko sa mga tinunan niingon. Dawata kini, ninyo matananukan, kay kini makong lawas itugyan alang kanino. Kasama paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatan niningat ko sa mga tinunan niingon. Dawata kini, Panginoon kamo nga tanan ikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nyo lang ang kalinyo, alas tanang mga tao, o ng mga sala o pasaylo. Buhata kini ang paghandong na ako. Ang misteryo sa pagtuo. Nagsanyaw kami sa imo kamatayo, kung nagpantala sa imo pagkabanal, Ginoong Hesus, umay ka sa imo himaya. Kalau paghandom sa kamatayan pagkabangon ng Kristo, naghalag kami kanimo ang mahalin para sa kinabuhi ukali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip na ngayon na matubang malagad kanimo. Himuang nga kami ng mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, makahilusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginoon mo si mahal sa tibok kalibutan, yung mga mahigpit kami diha sa gugma, o ba ni Francisco ang Papa, ni Severo ang Obispo sa tanang mga pari, o kining katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga namatay, sila nga mong ihandog karon. Malaumon, mabanhaw sila. Ug ang tanang namatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsutong sa kahayag sa imong nawo. Kaluoy kami tanan, mo kami ngayon makaambit sa kinabuhing tunhay, o bali-baliang nahangol sa Dios, o bali sa Jose, ang banawan sa mga apostoles, o sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubot ulatas sa katuigan. Uban kanila, aming pamalayan ng aming kamhimayaan, naging sa Kristo, imo anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ulihat kaniya, ihatagan kanimo makagawang naman. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang kanang lumobog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, Ditudluan kita Diso sa pagkawag sa Diyos sa itong mahal, usama na kita sa Panginoon. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa nagdautan, matagi kami sa kalinaw ni panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, milayo sa nagpasamo. Samtang paabot kami malaumon sa pabalik ni Kristo, among Panginoon. Ave Maria, Ginoong Kristo rin grasya mga apostoles, ang kalinaw ibiligo kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa, ang mga salat ko rin ipagsalik sa inyong simbahan, sibo-sibo kabubuton, atagi kami sa inyong kalinaw kahilusa. Ikaw na po yung hari hatod sa kahangturan, at kalinaw sa Ginoo sa kanunay mga kaninyo, ikitat ang pag-inigsunay. Inimong Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gilapit alang sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawag, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat. O gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi.
Panalipid kami, pinagin si mong gugmawan lamang kami alang sa kaluwasan na dayon. Kinamong ipangayo, pinangin ni Kristo among Ginoo. Salamat sa inyong mga makanunayon o magasigon na tinguha sa pagsimba kanunay matag Domingo alang sa pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo. Ang Ginoo malaang kaninyo, ang pagawang na Diyos malay kayo ng amahan, ng anak, o ng Espiritu Santo, tapos ng Santos na Misa, na kanunay ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa sponsor kanunay. Walking all the way, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus above, walking in the sunshine, walking in the rain.